Mangilay na lang sa kubi. Dugaya to mga baby boys na ko. Uy, di man siguro to sila gusto kuan. Allowance. Naunsa na akong kilay. Uwa na ni na mauba. Bis na ipakilay na ko di sa parlor. Ihatag na nako sa ilaha. Kubra na mo tag-allowance, ani! Labaw pag pensyonado. Abot na yun sila, oh. Lamiag yun, ani na mga BB boys. Uy. Hi, BB boys! Hi, mami! Tugaya ninyo, oy. Asa di mo gikan? Hi, mami! Kahumot yun ako mga BB boys. Alangan! Maho magsudyo. Mami, bagaa ba si mong kilay? Mura mga si Dracula, mami. Uy, ayun pag inana ba, pasalamat gani mo kay wala na lang ko nagpa-parlor. Ihatag na lang ako sa inyong kwarta. Ay, thank you, mami! Wala problema na, uy. Basta ka mo. Asa naman? Di pa yun kahulat. Paghulat ragod mo. Wait lang, kay kuuton sa nako akong kwarta. Mga manyak yun ninyong mga naong, uy. Sige na, mami, oy. Yata lang na sa mga good. Daghan mga istorya, oy. Kalami sa piling. Wa pa jud kabalo si Mr. Lim sa kuwalo uya tong bataa. Nagtuo siguro nalumos na ko ba. Wa sa kabalo, mas marama ko siya ha. Turon sa kay gwapong tirada ron. Unsa pa man day. Sa tubaan ni Inchik, siya at maayo ron kay lami kay panahon. Hala. Anong gipagkisan man na ni Inchik? Kisa man ang mga tawana. Na! Payot din ning animala ni. Narao. Tagkuan lang mo ha, toki-toki. Salamat, mami! Wait, problema na. Kiss ko sabi, baby boy. Salamat, mami! Ipangatagan pag-allowance oh. Di pwede ni. Dapat napuyak mo ah. Sige na, lakaw na mo dito. Kipasibakitaan pa tagtao, dali ah. Bye-bye, baby boy. Sa amping mo ha. Bye-bye. Ay! Pakuratan mo ko ni mong paploy. Babay BB boys dahi ha. Nakalimot ko. Sabi diya, kalimot si mong mata. Bayot di kang buhanga ka. Napay kilay ni mo naunsa naman na. Hey, paploy. Ayog saba ha. Tuwa-tuwa ni ha. Sabi diya, isigulit bigay. Giluod ko si mo ha. Ayog saba sa ilaha ba? Ambi ako abi. Sa imo ha. Asti lang kay tatagan. Tuloy mo alawas sa mga BB boy niya. Ako wala. Tagay ko. Sa man na siya. Oy, maglagot-lagot. Mag-apil-apil man ka. Pero ayog saba sa ilaha. Ah, O, 2,000 po ni imo ha. O. O ano ba? May na sige-yap-yap diya. Hindi ka mo atag sukway. Chismis mo nyo ka sa itong barangay ba? Maugay ning hatag na ko sa imo ha. Para di ko nimo machismis sa barangay. Yati ka bakla di ka. Ug nalagay mo kabalo nga bayot ka. Wala di mo palit og tuba si mo ha. Ayog saba ba? Para mahalinan pa kog tuba para dagan kag allowance. Di man jud ko mosaba. Naunsa di ka. Salig naman ka sa kuha, di ba? Oh, sadik kay ko sa imo. Basta kay allowance sa atin kasi mana 2,000 ha. Basta ayog saba. Masyad sa kong tuba. Oh. Takay kong tuba dito ha. Kada kag tuba. Abiling kwaso. Oo, lingko dito. Ako'y bahala nimo. Nadungaga na pud ako ang taganag allowance ba himbis duha rato. Pangit pa yung isa. Sige, ingon mo bayot. Ay wala uy. Paglingko na dira kay hatagan tagag tuba ba. Dugaya ba ning chika ni nagbinakla na po ni ba? Asa mang dugaya? Hoy bayot pagdali diya kay kainom mo na kong tuba. Paghulat ba? Narao. Darna. Putik ka may bantong rastang dugaya kay nagpasiksi pa ka. Asa ni mong loda? Inuo ko. Uy, Paploy, ayun na lang gud sige kwan sa kuha, suportahin na lang gud ko. Ako'y tagay nimo oh. Sige, para sige. sa imo ha. Priya ra kay ikaw tigtagay sa kuha kay wa pa mo po yung customer ron. Gani, serban ako'y serve nimo. Basta atong sabot ha. Ayoko gitugan sa Di ilaha. lang iti kay tugan. Relax na kay isik saba-saba kay mag-inom ko. Sige. Turbo kayo. Di gani, dari ra gay kuno magpagwapa. Asa nang patatol? Sa muka ni mo, si mga pangutana to, kaya tuon si Papi no, kay buhi pang itong animala to. Yun sa din yung ato lagi. Among gigukod, yati, nagpalumos-lumos sa sapa. Nadakpan na ninyo. Kay ugnaon taga ni Kato, mabsan dito na to, wala ganino, nagpalumos-lumos sa sapa. Yati, marama atong papi oy. Marama, kay kayo no, pero sige lang. Mataymingan naman gina to. Ang pangutanaan nito, asa na to pangitaon? Kailangan po yun ay pangutana. Si Papi asa pangitaon mo ilain, kundi tubaan. Tara, tara. Oh, tagaanan ko patanawa pati. Piti yun na sa tuwaron. Na-shot na, go Paploy, go Paploy. Wala. Wala. Si Mr. Lim, huwag yung manghod. Hindi mo giyang manghud. Dala na po kayo. Saan na to ni? Pagpalalaki sa chick. Saan na to ni Paploy? Mudagan ta? Kasi mudagan.
Ayaw kadlo ka na nila. Hadlo ka na Mr. Lim. Ako'y bahala na, di lagi nakadul sa tuwa. Bantay ka ha. Oo, sige, sige. Testingin ninyong sulod dere. Kabalo ba mo nga pag musulod mo nga di inyo ang yuta, pwede mo kasuhan og trespassing. Oh, bitaw. Priso gyud mo, sulod mo diri. Trespassing. Gamitan ako tag minarama ba? Aw, og di ta kasulod, labayon lang natong bato. Sige, sige, pamunit og bato dira, dua. Ala, pulit sila bato paploy oh. Relax ang baratulon, magkakagoy bahala lagi. Sige, testingin niyo glabay og bato. Kay kung maigo mi ana, magpa-medical day mi, makabayad day mo. Wa man kay mo trabaho mga animala mo. Ikaw no? Ito yung mga kwarta ni. Ano mo na to para makabalus ta ba? At nga nang nato diri sa gawas. Tama juga tol. Magulat ta diri sa gawas, matingal lagi tag. Di na muli ng buwangan na. Na, magulat mo dihag mo uli ko. Los, di ko muli sa mo ay. Diri ko man to gilenjik. Mga buang mo. Oh, tarira ni siya tulog. Rama juga yung buwang mo. Sige lang, Paps. Narayo pong kay adlaw sa mga animala ka. Mabunalan rati ka. Tara tol, pasisak ta. Yay, muna dito. Ako lang dito. Nagkoro na yung ulo. Shoo.